Kanto ako ra isa. Sa stepping na to ron. Wala ko'y kauban. Sa inyong balay, di, wala kay diskarte dito na, wala sugo di, wala pasugo to. Ha? Wala ka pasugo sa inyong balay di, naman ka din standby. Ah, ah. Na, giingon ako ni mama karong standby daw ko dere. Imong mama ning sugo. Ay kanang giingon ako siya. Nung standby ka diri. Oh, Ana nang hid ka. oh, nananghid ko. Og Oy. Pasig na kay chicks ka uban diri. wala oy. Ang istayla ng pangutana na. Nang tana ra gani ko no kini tingala man ko kugod, stepping nimo nga nag kuan ka diri, nag standby kay ko ra isa. Wala ka pasugo si mong mama dito. Ah, humana mo kog sugo. Ah, nagpasugo ka ganina. Oh, Sa may mga sugo na human nimo be. kanang kanang bitsin, Ah, nagpapet og bitsin. Unsa pa? Kanang mantika og kuan, kanang toyo. Ah, nagpasugo ka ganina. Maayo, good boy ganina nga klase nga bata na. Mo ni nindot nga stepping tumano nimo. Nakoy kambyo atong kuan kwarta ni sa mama nako. Nay kambyo ni bilin. Nya giunsa man imong kambyo? Ay mo na to. Bida na po day kay datong di ay. Na po day kay suhol di ay. Pagpasuhol pa kasi mga magsuguon ka. Kuan mo na plite. Nay piti. Ako sa una, suguon ko sa kong mama. Wala, wala gyud may suhol. Kay ano, madlok may sa mong mama kay masuko mamunal mi gyud to. Suguon mi automatic, sugot dayon ikaw sugot dayon ka. Basig tapulan pug ka, di pug ka musugot og Di man way ko plate. tapulan. Ikaw ra tapulan kay di man ka matugo. Kasi di masugo. Ikaw, Ako di masugo. Ay automatic eh. wa man kay kambyo. Palit mo. Sugo no. Maninuod man ka. Sa mong ka nga. Ang kambyo. Nasa mo ang kambyo nakuha na nimo. Oo. Gipalit na ko kayo. Ipalit mo. Bida ni mong tirada. Iyo kay kag stepping na bilib kay ko sa imong haway. Ah! Di man gani ka masugo si mong asawa. Di musugo ko eh. Kita day ka. Nakay kambyo! Ipalit ni mo sa hayo! Wala man kung mo gani di ko magpasuhol. Di ako kambyo. Di para sa imo sugo ka. Kay imo ang Sugo kambyo. man ko. Eh, dili man na maayo na nga ang diskartehan ang stepping na. Stepping. Mauna! Stepping kay na! Kana Oh! tukli ang gina-stepping nimo tagpila. Kanang 20. Oh. Ay, amo sa una. Paka-stepping manggaling ko pero tag piso ra man. Piso ra? Piso ra mo Oh, piso. Oh. Liba ka. Ano man? Kay piso ra mo kambyo. Klaro eh. Gusto na ko dakoon, di ba na pwede na karong panahon na. Ulit man siguro yung mama. Di siguro katagal sa una. Tagaan man mi bro. Mao lang ipod kay tagpiso ra po dus Karon, sa una. Karon dagko na kay inyo ha. Ayahay kay mo karon. ikaw piso ra. Oh, piso ra ako ah. 20 amo ka karon.